Nya, imong kwarta nakaabot ra diha. Abot naman. Unsa man orasan abot diha? City Kapin. Ala, City Kapin. nya wala mo kani tawag lagi. Gi-charge na lang akong cellphone. Abot ko sa ikan kuan. Tungkol sa pagkunabot ang barko. Las 4:15. So, 15 kay ginahinay kay dagko ba da iguan giron mo bayan. Mas dito sa barko. So, yung basa nga ba? Nya. Wala to ka igo to yung balo na saging og budbud. Ay ko man. Yun ka wala ka igo. Okay, ko ba ito? Finland kay corona na padihay. Na suko si mama kay ganong gilungag dako tanan ang saging nga wala na kaon harap pa di ay. Ikaw. Ikaw ka sa pandiyo. Siya kan ana rolan. Ketuga kag lungag di kanon. Awak kontrik pa lang. Sama na. Gihikot. Kayo. Pagpalit ko sa siling kanya. Ha? Pagpapalit ko siling pan. Kana day? Ito na sa gawas eh.